Mga kapuso, hilig ba mo mag-selfie? Kung oo, dapat unique para mas daghang like sa Facebook. Karong kalagkalag kanu sa gisaulog sab ang Death Care Week, gitanyag ang pinasahi nga paagi sa pag-selfie. Kung unsa kini sayron ta sa report ni Sheila Vergara Rubio. Sulod sa pink nga lungon, game nga nagpa-selfie si Ruben Cuniendo, usa ka ice cream vendor. Ang maong lungon nga pang-selfie, gitanyag sa usa ka life plan insurance company nga gipahimutang sulod sa Manila Memorial Park. Ang tanan mulabay nga tao kinsa miduaw sa ilang minatay sa mong sementeryo, makalingi gayud sa maong gimmick. Ang uban madani mo pa picture, ang uban dili. Wala ma'am, sa Facebook lang. Pero unsa may gibati nimo? Wala lang, karang katawa lang. Yung uban mahadlok nga mo duolog lungon pero ikaw Dili ma'am, dili na sa kadlukan. Gopuging na nakailungon daan para si mamatay ka na nakailungon. Sumala pa nga nahuna-hunaan kini sa mong kumpanya nga gimmick aron makakuwag atensyon sa tao. Pink lang ang kolor aron dili makahadlok. Buot nilang ipakita sa katawhan nga dili angay kahadlukan ang kamatayon, inay-angay pangandaman. Dapat we have to prepare or reality at the same time secured na ta. Ang mabilin dili problema. And then worry free. Unya unay giingon nga kung mag-pass away man ta, ano na jud ready na hilak na lang. Mao. Kung kaniadto, daw tunglo kung maghisgot og kamatayon o mangandam sa kamatayon, apan alang sa nagpa-selfie sa lungon. Sa una, mga kuan sa mga tinigulang, pero karon alay naman karon. Wala pa may kuan sa una, wala pa wifi, wala pa Facebook, karon na naman. pag i-post gyud na nimo sa Facebook. Oh. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.